Tambas balay, di mo ani akong kutis. No? Tungod sa isambay kay COVID, ang naong naigo sa pasinaw. Oh, tungod sa standby, nagbasa ang akong gamit, sorb, pikas, kulurin. Gamit na nag-sorb na rin kay crisis man. Oh, sorb ba? Ya, pinisingan din kamay mera eh. Sino na tungo sa Mayra. Mayra malipong kay sabi daw, huwag ko may sabas ba hindi ko maputi o sinaw. Ang di sinaw na ko, sikura. Salamat sa iyo. Ang akong bato sa kong naong Wailamos. Ano sa baby tayo? Ramos yung po gamay. Gamit ako may raig ng gamay. Pitay, joke lang. Isampay ko sa banay. Pitay na konti ko kay ay mo sige ko karne kay makolesterol mo. Akong isa mo naman. Para sabon na mga kwan, ibad laba. Ana may nanas Pilipino, bili-bili. Usahay, tapasok ko nung sa'yo dili. Amora ka pila. Asa ko pa ingon. Nalagos balay. Ay COVID ka ron. Upalit ko og sunan ng ma. Upalit ko og kanang kalamugay, kalabasa, alagbati, okra, vitamin sa utok. Wala akong pamahaw karon. Di na ako mukha og itlog, di na ako mukha og baboy. Kaya makalalag sa kolesterol. O alakos balay. Tungod na kong nanganin puti. Alakos balay. Siguro. Ang akong kisabon na eh. Solve ka ba? Di mo mo sa ikaw karne. Kaya maka-high blood, itlog, karne. Kaya ang kolesterol, musaka sa ugat. Mabara, di ka lusot. Piyang ng utok. Salamat, subscribe. Ako. Salamat ko sa high blood. Ngawa ko kitiwasan. Nakita niyo po ko niyo nga gwapo. Oh. Oh, kumusta niyo tanan diha mga katropa? Nananaw niya akong istudyo. Istisyon. May gabi. Sa tanan. Ilis. YouTube.